Hello guys, good morning. Ako man sa mong meeting guys. Kauban sa ko mga amiga na ngagimiris bye-bye guys. Diris bye-bye agi kay aron makahanggab mi glabas nga hangin kay kung ato mi sa may highway guys arang inita. Lami ra ba ng Bisaya? Lami ng Bisaya no kay makatagamtan kag lami. Asa mo taagi are? Asa taagi are dyan? Ang taagi dyan? Oo, kay Mayong pukul nilakaw. Kadami na ito. Bye-bye! Ari sa amin! Oo, kapoy, hatod pa. Ito mo sa kanya, gitong-tong. Asa ka to imong mama naligo day? Oh, mo to sila ah. Mama ni Ju ana ha? Duha man sila kasi nga kinsar go to yang uban ha mo ra man to. Oh, igsoon ditong kumari. Oh, nagtagbo mi. Wala po ko magkuhan kasi maliit ko. Wala po ko palad. Oh, ano ito, ano? Agi-agian, agi. Nana day agianan ni mo ani dyan? Baru na po ito. Para indan, nakasara ganina. Ito. Rapid. Aoy. Murag, mamulpot. Oh, baka yung halikat. Diha man sa ang diri man sa ang GC good niyog na ay meeting di. Hala na lang pug ko patay narbay penalty di mo meeting. 500 ang na penalty ron ni kuan. Diba? Bakit ko nakalimot bitaw? Na may penalty na muro gani. Alaman mo. Sponsor man ang bata og kanang bunyag. 500 lagi amuan. Oy. Alaman. Ha? Gato ko guys ug ang akong kumare, mama ni Juan ang naligo. Dili man di ay usa sa mga igagaw po dai ni guys naligo. Dako kay ang dagat ani, giganahan sila. Nera sa mong natara ni sila nangaligo guys. Ambot ba o bisan pa o ang dagat niya sa amuan ng atubangan. Di man jud ko ngaligo og dagat guys. Ambot ngano na. Maligo lamang ko og dagat guys kanang gikan ko na sakit. Pero nga nang adlaw-adlaw di jo. Pila ra may sugilanon guys. Niuli na si Alex atong tan-awon sa iyang pagpanubid. Nauso na to, di na ko hulo mo. Alay to pagkutan. Ay putol mo tong ana, dili tong tagapon. Asa sa may kaputo to? Uli kini na po giputlan na po. Are kay lang pulpan na rin. Pulpan na rin. Ay, paripos ko. Pulpan mo na. Agi gustong paktom manghagit pagani ni. Kamu to pero paitan manghagit pagani ni. Bango. Labi na kay ka mo ni napunog ko. Napuna? Ha? Puno. Nga. Kung pay mo 40 kilos na. Asa tik? Har sabi ko ba? Aw, kada ay. Sadre. Up. Tayra, udah pernah. Dalawa. Pero di na ta manulingan, man mao na puteh. Kaya ko na ko manulingan. Hoy, kato nga kawa. Oh, Pag abot pa no, tek na dito ligan. Lima na mo kung di ba? papadubo ini. Anak ta. Hoy, are model. Are, duay ba ne? Duay ba?
Aray. Nandito ko eh. Ano ba? Tunga ba? Ano nga gos? Hagbong kalima sa kunso lagi. Kaya nga, kini. Kasagbong nung kulit ito baklan. Wala ni kanaog na to. Mamukot mi doy. Doy, mamukot. Patayo ko katay din ako ma'am. Berto deh. Wa diha. Do. Do ni lakaw. Ajak kalinga tanaw. Ajak kalinga tanaw. Do. Awo ka. Do. Ajak kalinga tanaw. Ajak kalinga wa. Lawas ni. Tanaw. Ay, pagkilos ka po. Murag-murag. Pero tagsambok paon. Magkagupurapit. Ay, sa dini ang ban-ban. Ito laon. Manuwas ito ba? Ito ban-ban? Og di po ka narawis. At ito po ka tagbilaran. Makadunggo. Og di ka dawis ito. Ngayon jud ko, di ko andar gapon. Ganaya. Da. Di jud ko andar ganaya. Patay. Ala naman malas 12 na. Bawod nila. Natay kini hatag ni kini magkuda mo no mo. Ito na ikumpra itig bawo. Ano mo ka bro, 50 rin na mo na. Labang gitawagan ko na si Pulingan no sa buok. Di mo 50. Dapat 250 man ang kwan. Tuan dito wala dai ko adi salaman. Mangina nga. Ang tulingan ng ipin, di dyan madaghan doon. Nato na Gagmay. na 250. Ha? Yung bisig price na 250. Hmm. Kaya gitawagan mo ko 250. Basta tulingan, 250 one type ko. 250 kaya. Ubos 250. mas lami good das dali halinon ang tulingan kaysa itong sabagon. Ikaw ko na pa yung sudanon nandiyan. Kining magtuloy dito sa bawo. Tulingan dali tulingan sa bawo. Bawo pot. Ha? Dali ang tulingan sa bawo. Oh, bao. Pero barato-bato man po ng kuan. Tablara. Maso pa ang mas Pasensya na mo guys, ug mga araw po'y lingaw na ko karong hapon na. Ang pagpakita sa inyo, ang pagpanobin ni Alex o ang iyang kuha nga bao. Bubarato ra yun yung bao guys, kay sa ubang pang-isdang makuha nila. Kining bao ra og ang lapis may bubarato. Na nga, daghan jud po mga ngambit ani guys tungod sa kabarato, pero daghan mo sa ay pero di lang jud po ko mo kuan guys kay daghan man po mangambit. Na nga siguro mas makapangambit guys mo ay matagaan ni ini. Og nining video ha guys akong tapuson og ako mingon bye bye.